and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Suba, Poblasyon Liloan, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasayan nga, Wing. Intrams na ginataog, Maday. Lagi, pwede ba kahagdi na lang mo ari sa school, no? Ha? Nga nang gutang dili man ka mo ari. Kalingaw ang intrams, ah? Kapuyan ko, good. Kapoy good town. Hoy, Day. Kinahanglan gyud kang mo anhi, ha? Kay basig mangita ang mga teachers na to. Ay, mao pa. Sige, good. Ari na lang ko mag-standby sa luyo, uy. Aron dili kay samok. Excuse me, miss. Wing, di ba? Oo. Uban na mo. Ha? Nga naman. Basta, kay uban lang na mo. So sa classroom, miss. Sorry. Nasubuan lang. Jervin? Daan palagi ko. Ipakasal kita nilang duha. Kasal? Wala kang kibaw. Wedding both man eh. Kasi may nagpasiugdaan ni. Oo, ambot lang. Pero sige na lang. Inigabot sa pare ko no, hay. Magtando-tando na lang kita para mahumana. Jervin, do you take Weng to be your wife? Do you promise to be faithful to her in good time and in bad, in sickness and in health? To love her and honor her all the days of your life? I do. Noon sa ko, di ko baan maninuong ko nga dili man itinuod nga kasal. Weng, do you take Jervin to be your husband? Do you promise to be faithful to him in good time and in bad, in sickness and in health, to love him and honor him all the days of your life? I do. Dira nga itong marriage certificate, Dihala ni mo or ilabay lang na. Ayaw Ano gutong ilabay mo na ako nga, ebidensya mo nitong kasal. Ako na hipuson. O nag-look forward ko sa sunod itong kasal. Kanang tinuod na ganda. Mabuhay ang bagong kasal! Buhay! Hoy, ikaw man nagpasiugdaan ni, no? Kami. Ikaw? Oo, kami. Di ba ikaw mo ito nagdakop na ko ganina? Kami na naghimog-move. Kay hinigin akong amigo eh. Dugay kay makasulti siyang feelings para nimo. Feelings? Bay. Ay kung unhibay. Wing, pwede pa kong mag-istorya ni mo nga kitara? Ha? I love you. Pagtarong ko na Jervin. Seryoso ko, Wing. Dugan ang kung kagusto ni mo. Magduduhal kong duol ni mo. Jervin, ako sa nanguna-una og maayo, ha? Sige na. Take your time. Ang importante nga nakasulti na ko ni mo sa kong feeling para ni mo. Jervin.
Pero day, wa man ko makagusto niya. I mean, okay naman siya. Naibaw ko nga buutan siya, pero wa pa kinasa ko una-una ang maguyab-uyab ko. Ilabi na karon nga graduating na ta. Day, sayang kaayo si Jervin kung dili ni mo sugton. Swerte kaayo kaniya kay gwapo na, buotan, og bright pa gyud. Basi tig ma-fall ra kaniya madugay, di ba? Day, Tinuod ka? Gisugot ko nimo? o lagi. Yes! Paspasa sa adlaw, Hansa. Murag ka na sa lang itong gikasalta pag high school. Karon, 5 years na ta. May mga nindot na trabaho. Bitaw, nagduha-duha pa kong sugot ni mo ato kay wa man ko'y feelings ni mo. Pero karon, in love na kay kanako. Sakto na po. Sus. Basta ko, Han, love kay tika. Ug excited na kay kung mapakaslan tika po. Ako sudan. Ako pa din yun, nakno. Mas maayo og mag-ipon una mo magpakasal. Ha? Nga naman, ma? Mas magkailhanay mo sa usag-usa kung mag-ipon mo. O kung dili mo magkasinapot, unya makadecide mo nga magbuwag, aw, way problema kay wa pa man mo makasal. Ma? Saktos mamalimuhan. Anyon sa man, mag-ipon na lang ta. Sige. Jervin, kapila ta man kagisultian nga ay lagi patakaglabay sa imong mga bulinguin. Namo kay butanganan, ngano diha magkisasawag di mo ibutang. Ay, nabisi mo ko. Busy? Kana sige na gunot ang cellphone nimo diha. Ako ta na trabaho. Bahala lang ang tatog dili ka mo tabang paglimpyo, ayaw sa paghugaw-hugaw o pagkatag-katag sa mga butang. Sus, kanda sa gyaw-yaw mo, eh. Oh, asa man ka? Lakaw ko. Jervin! Gikapoy na gid bitaw ko day. Kapoy pa ko sa trabaho, niya ulit na ako, hugaw kay ang bay. Ako pa'y magluto, ako pa'y manglaba. Mura ko katapang sa kaugalingon akong bay. Huwag ko mag-expect ingon ana si Jervin ay. Kay pinangga ba kay kaniya, diba? Sa wa pa mo mag-ipon? Mao gani. Wala ko makasabot sa akong kaugalingon. Kung malipayon pa ba ko sa among relasyon o dili na. Onya, unsa may plano nimo? Musa, magkigbuwag ka na ko. Oh, gusto na ko mapahaway, Jervin. Hatagan na to og space ang usag-usa kay nakabantay ko, no? Magsige na lang kita klalis. Usahay, di na ko gusto makigsulti nimo kay padong masaway. Ug ang tinuod lang, no?
Wa na ko makasabot sa kong gibati para nimo. Sakto ka. Ako sad. Murag ko makailan to. Dili mo tingalita ingon ani sa una. Ugasta ko. Dili ko sigurado kung lab pa ba ka o dili na. Sige. Og salamat sa pagsabot, Jervin. Salamat sa tanan. Gamingaw sa bahay. Nabaguhan man ko ngawa si Jervin. Sakto ka to kung gibuhat ka nakigbuhat ko niya. Karon ngawa na siya. Nagpangita na sa kunya. Ay, weng, nagbinugo gyud ka. Nakigbuwag ka ni Jervin kay gusto kang mupahuway. Unya karon imo sang gipatay-patay imong kaugalingon sa trabaho. Wa na gid kay pahuway. Bisag day off nimo mo duty gid ka. Day, gusto kong mabisi. Kung naamang ko sa bay, di man malikayan nga makahuna-huna ko niya. Ayaw palabi, uy. Basi maunsa niya ka ba? Wa na gid kay tarong nga pahuway. Unya mag-drive para ba kag motor ha? Ay, kabala ka lagi, day. Okay ra ko. Kaya pa na ako. Laban pa kaya ako. Mura kong kalipungon. Magpakusok kong padagan, Bi, para makaulit na dayon ko. Pero, nilaban! Wing? Jervin. Salamat kinimatan ka. Kumusta naman ka? Sumagibati ni mo. May sakit ba? Okay ako. Oo, sa day na ita po. Dalisgrasya ka sa motor. May gani kay dilir kay grabe ang mo mga pangos. Oh. Wing, ayaw na tan kong pakulbayig inyo nini. Please, mamatay ko sa kabalakan ni mo. Jervin, yun ang niya ka. Kinsa may nagtawag ni mo. Nalimot ka nga kung panganog number mo ay gibutang ni mo sa layo sa mong cellphone in case of emergency. Oh, oo, day. Wa pa dito na ako matangtang. Ay, nagtangtanga. Kaya di na kumawa ni mo. Jervin. Karon sigurado na gustong gibati para ni mo. Mahal ka punti ka. Ug sorry ko nabugatan ka sa trabaho sa bahay. Ako yung saad ni mo. Nga mutabang na ko ni mo. Kana kung dawaton ba ko ni mo. Mahal pa sa tika, Jervin. Ug sorry kung gi-question ako ang akong gipati para nimo. Karon sigurado na sad ko. Wa ko'y laing mahalon ikaw ra. Maubisag unsa ka kabadlungod. Andam gihapo ko makig-live-in nimo. Di na tayo mag-live lang. Kay pagkasla lagi ka. In a while, in a word, every moment now returns. For a while, seen or heard, how each memory softly burns, facing you who brings me near. Usahay sa relasyon, kinahanglan gyud ay nga mohatag mo og space og time sa usag-usa. Una ninyo ma-realize ang tanan. Og nalipay na lang ko kadili pa uwahi sa dihang naka-realize ming duha ni Jervin. Karon,
kasado na mi, ug mabdus na ko sa una namong anak. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.